Hay mga kasay, gikan na mi ani simba, pauli na mi. Umaninit ang panahon pero okay ra kay hangin-hangin man. So nagpuyo na gyud ning usa. Kay ngadto sa sud sa simbahan di gyud siya mahimuyo. Grabe, naramis ko sa baktas kay magbanha man sa sud. So uwa man sad kaayo kung singgit ba. So init kaayo ang panahon na. So mo day niyang among lungsod sa baybay. Sa wala nakahibalo, mo ni siyang baybay. Lite. Dili pa gud na siya tanan, sus kay gamay ra nga part na akong gi-videohan. Ginalan ko og video ba pag uli na namo kay ang kasagalan sa nakong ma-videohan ka mga among pag simba, may paglugsong. So pag uli na lang sa namong akong gi-videohan. So grabing init, way pandong-pandong. Importante hangin. Kay ma-relax naman sa basta hangin lang. Grabe. So every lang gid mi ani makalugsong kay simba man. Mga 20 to 30 minutes man siguro ang dagan pabukid. So nindot kaayon ta mo plaza kaso init sad ang bagong plaza karon. So next time na lang na lugar. So thank you for watching mga kaasay. Bye.